Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sada na punta mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan CONA, Kati Kisis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na gyud ron mga higala nga Lunes. Karon na gyud Lunes, no? Sa Sabado ni ingon man kung wala Lunes karon gyud Lunes pitsa 23, no? Unya ni anami sa kuan mahigala ni anami karon sa Sikihor na ami sa lasi karon mahigala baka kuan pa mi kana nag karon taon manglarga na mi sa mi mga tuan ni magagan ra mi sa among host mahigala si Father Norberto Obing Masyon, no? Ni ana mga taga Cebu na kinahinay nag-abot-abot mga higala atong mga igsuon mga Cebuanos. Okay, no, padayon ta sa tuag nga mga buhatonon ni ining kabuntuhon ug adlaw karon nga Lunes pitsa 23 ni ining bulan sa Setyembre. Bino arita mga higala sa atong Saint of the Day. Atong Saint of the Day sigon diri sa atong listahan September 23. September 23 walay lain kung dili si Blessed Pica Bernardoni, no? Si Blessed Pica Bernardon. Ayan, no? Abi, no? Kini si Blessed Pica Bernardoni, mother kini siya the mother of Saint Francis of Assisi. Uy, di po matabang di ang mama ni ko ano. Di po madali ang kining mama ni Saint Francis of Assisi. Nahimo po dahil santa, no? Unya taught Francis his faith by both her word and example. It was she who gave him in love of poverty. Ang papa ni Kuan ni San Francisco de Assisi mao si Pietro Bernardoni. Nya kini si Saint Blessed Pica de Bernardoni, membro kini siya sa kini Our Lady of Saint Francis. Nagabili pa rin siya, no? And then devoted his life to works of charity and love. Okay, no? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato, no, ang inahan mismo ni San Francisco de Assisi, si Blessed Pica Bernardoni. Okay, no? Abi no padayon ta mahigala karong adlaw ang atong kisa ulugan dahil siyang fiesta ang mama ni San Pica ni San Francisco de Assisi. Abi no ari kita mahigala sa ato ang kining CBCP News. Parish of Our Lady of Mercy. Parish of Our Lady of Mercy sa Quezon City gideklara na nga usa ka national shrine. Congratulations sa higala. Balita gikan sa Vatican. Vatican approves the devotion to Medjugorje pero wa pagyud ideklara nga authentic o tinuod ang ginaingong mga mensahe sa mahal nga birhen dito sa Medjugorje. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato ang mga buluhaton matag adlaw. So ako na ginaingon mga higala adlaw karon nga Lunes pitsa 23 ni ining bulan sa Setyembre. Hala na rin mga higala sa ato ang gitawag nato og catechism. Wino ni antong nakalabang Sabado ato og yung gipaklaro, no? Gipaklaro gid nato kung unsa kining worship of idols. Kini daing worship of idols kung anda ini subjective, no? Nga sa ato pa kung makakita kang tawo nga nagluhod at tubangan sa usa ka santo, dili gyud ka makadirekta og ingon nga kanang tawhana nagsimbag Dios. Kay ngano man ang tawo mismo mao'y mosulti ni ana, no? Kung pananglitan ikaw mismo nagtuo ba na anang imong giludhan kung Diyos ka na o dili, kung veneration ba na o worship ana, no? So muna nga padayon kita o mo na atong topic na atong nakalabay Sabado
Pero padayon kita, ari kita sa mga accusations. No? Second part, no? Kining the accusation that as Catholics we are worshiping false gods, no? So of course they are referring to our veneration of saints and veneration of their image. So as Catholics we should be clear about this. We are not worshiping any image as God, but only the Holy Trinity. No, yan, no? So for those, no, kana bitaw accusing us for idolatry, I hope I hope that they will understand later on, no, nga kining ato dayang gihimo nga pag yukbo sa mga santos dili pagsimba, no? Kaysa ako nang ginaingon subjective lang ini, kanang subjective ang ginatong sabton, ha, kay duha man nga klase, objective o subjective. Sa to pa kan subject kanang ikaw gid mismo, kanang object kanang kanang object sa imuhang gihimo. So subject man, so kung makakita kita og tawo nga kanang nagluhod atubangan sa usa ka imahe or estatwa, dili pata makadrikta ug ingon nga nagsimba sa og Dios. Nganuman tungod kay siya mismo mo atong pangutanon, may unsa may pagtan-on nimo anang imong giludhan nga santo, Dios na o dili. Kung mayong gani siya nga dili, dili na siya, dili, wala sa makasalaan ng Dios, no? Klaro ba? So atong matud pa sa si Saint Gregory Barbarigo, priest, bishop, matud pa, suppose that the Fairings or Council of Trent established as matud pa kining mga santusa mahigala kay si Saint Gregory Barbarigo, usa ni sa mga matud pa niingon gyud, no, nga kitang mga Katoliko wala gyud magsimba og Dios. So idolatry, unsa man ang Dios, pagsimba sa Dios. Idolatry is to remain faithful to our Catholic faith. Ano dili, no? Kanang we Catholics, we should remain faithful to our Catholic faith. We Catholics are falsely accused of idolatry and not biblical in our teachings and in our teachings. Of course, kan gihapon na kada gihapon mga akusasyon lang gihapon, ano, nga kitang Katoliko nagsimba kuno tag Dios kunya sa atong pagpanudlo, no, wala kuno kita ni base sa Biblia. No, so umingon na gani ka nga si Kristo na imong gitudlo, biblikal na. Ngano man kay kung ang pagtulunan ni Kristo nga mabasa sa Biblia mo imong gitudlo, biblikal na. Dili na si Sarle nga kada sulti nimo magsigig gyud kag ingon. Kapitulo 4 bersikulo 3 mo na kay ingon si Kristo sa Kapitulo 3 dili na kinahanglan pa. Kuno basta kay ang imong gisulti binasi sa pagtulunan ni Kristo. Oh, klaro ba? Dili man guna mata makuha nato, madala o memorize tanan ng mga dili, no? Kaya naman binunyagan man ta, no, we are being baptized as followers of Jesus. Ato pa ang pinakapag-follow gyud ni Jesus mao gyud ang pagsunod sa iyahang mga pagtulunon niya. Sayon rabi kay si Kristo mismo, no, si Kristo mismo iyang gimubo ang pagtulunan niya diha sa Biblia. Gimubo ra ni Kristo, niingon siya nga higugma ang Dios labaw sa tanan o higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. So you don't have to memorize the entire Bible. Tungod kay si Kristo mismo nasayon nga maglisod kitag memorize ana. Pero mga laing pagtulunan, may man sana, no, muna nakabantay ka sa laing mga pagtulunan nga kada sulti binasi gid sa Biblia. Para nako kuha na siya kanang gitawag nato maayo na pero wala pinahanglan. Ngano man tungod kay ang pagtulunan ni Kristo gimubo ra man niya aron dili ta maglisod og memorize pag-ayo niya na sabton lang nato kunya atong puy-an sa atong kinabuhi. Sabton lang nato ang Biblia ug atong puy-an sa atong kinabuhi. Mura na sa sabton lang nya sayon ra ang sabton ang Biblia. Unsa man higugma ang Dios labaw sa tanan ug higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Okay? So daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.